Nining bag-o lang, no? Just very recently, viral, trending, or naa sa headline ang kining monarch sa Great Britain, no? Tungod sa pagkapanaw sa inila nga si Queen Elizabeth II. Kining life story sa mga monarchs, colorful kaayo. Ug usa niini sa mga kanang colorful kaayo mao ang kining murag bag-o lang pod, no? Modern time nga monarch, si King Edward VIII, no? King Edward VIII. Si King Edward kuno nahimo gikoronahan nga hari sa Great Britain niadtong June of 1936. June of 1936. Apan, iyahang gitalikdan, iyahang gi-abdicate ang maong trono, ang iyahang pagkahari, 6 months later. So, of December of 1936, iyahan ang gi-surrender ang iyahang pagkahari. Nganuman, tungod kay nagminyo siya sa usa ka Amerikana nga ginganlan og Wallis Simpson. Dili unta siya dawaton nga iyahang dili unta dawaton ang iyahang pagtalikod sa maong trono apan kay lagi nahigugma man gyud siya kang Wallis Simpson. Mao na nga nadayon gyud ang iyahang plano nga makigpuyo siya kang Wallis Simpson. Wala gyud mailhi si Wallis Simpson sa mga British ug later na nila nasayran nga si Wallis Simpson di ay Amerikana nga divorcee. Duha na kabana ang niagi, no? Parihong divorce. Apan kining mga lalaki nga sa iyahang kinabuhi nga iyahang gi-divorce, buhi pa niadtong panahon na. Una nga wala gyud intawon kadawat ang mga British sa desisyon ni Edward VIII. Pero mao lagi, no? Kining gugma mapunggan palagi daw ang baha. iyahang gi sacrifice ang iyahang pagkahari ug karon nakig-uban siya kang Wallis Simpson. Sa maong istorya, again part of a very colorful history sa monarchy sa Great Britain. Nakita nato diya sa kinabuhi ni King Edward VIII nga mas labing importante ang iyahang paghigugma kang Wallis Simpson. Lalim mo na og bisan og kanang dili na siya hari, gihimo na lang siya, gitagaan na lang siya og titulo nga Duke of Windsor, no? Anang Windsor ato man nadunggan karon murag murag ang ang anak ni King Charles, no? Gitagaan siya title nga Duke of Windsor. Pero murag wa na niya tagaay og bili. And matud pa sa kasaysayan, wala na gyud siya ingon nga kanang na-reconcile sa British monarch sa pamilya sukad nga iyahanang gipangasawa si Wallis Simpson. O diha nato lagi makita nga para niya dili na importante ang trono. Importante ang iyang gihigugma nga si Wallis Simpson. Una siya nga gitawag nga love conquers all. Mga igsoon, kining maong istorya sa kinabuhi ni King Edward VIII o Wallis Simpson, murag sama sa kasinatian ni San Pablo sa atong unang pagbasa karon. Nadungog nato nga si San Pablo niadtong didto siya sa mga Kristiyano sa Filipo, doon na siya unsay tawag ani pakigbatok, no? Mura ba og kanang
nakikipag-argue siya sa mga Kristiyanos dito sa Pilipo. Daghang mga Hudiyo kaniadto nga nahimong mga Kristiyano, convert to Christianity, apan ang maong mga mga Hudiyo nga nahimong Kristiyano dili gyud mawala sa ilahang ingon tag pagtulunan og ilang pagtuo nga bisan pa og nadawat na nila si Kristo sa ilang kinabuhi, importante paggihapon ang karaan nga balaod, ang Mosaic law, labi na gyud ang pagpatuli, no? Circumcision. Mao nga para nila kinahanglan ni tungod kay diri nakasalalay ang atong kaluwasan, ang ilang kaluwasan. Ug diri suko kayo si Pablo. Gani naminaw ta sa atong unang pagbasa karon. Murabag ingon siya nga nang hambog mo nga mga kanang mga Hudiyo mo. Kung naapay mas Hudiyo nato, oh, ako gyud ang tunay nga Hudiyo, ingon siya. Kung tan-awon lang yun nato, ingon niya, no? Ako natao ko nga Hudiyo, sa bata pa lang gituli na. Unya sayod ko nga ako gikan ko sa tribo ni Benjamin. Lumad yug ko nga Israelita. Wala in and out. Israelita yug ko. Ug dili lang ni ana, no? Nagdako gyud siya nga Pariseo. So a devout Israelite, a devout Jew. Sa ato pa, relihiyoso kaayo siya. Gani, matod pa niya, nga iya mangganing gilutos ang simbahan, no? Sa iyahang pagka-Pariseo, tungod sa iyahang yung tagdinasig nga magtotoo isip Hudiyo. Muna iyang gigunitan, no? Nga ang balaod ni Moises, mao'y pinaka-importante alang sa kaluwasan. Apan kaniadto ra na. Iyahang gisaysay diri ug iyahang kanang argument against sa mga Judaizers nga iyang isulti nga kanang mga tanan nga akong gisulti mura na silag basura. They are as nothing. They are waste, no? Tungod kay nakit-an na niya ug nailhan niya si Jesus. No? Ingon ana ang iyahang passion nga ang iyahang tibuok kinabuhi iya na kang Kristo nga ang kanhi niya nga kinabuhi, his past life was considered as rubbish, garbage, dung, no? Again, it follows the storyline of King Edward VIII. Once Paul saw the greatest love in the person of Jesus. So the past, everything in the past, were all rubbish, no? Garbage, dung. Ingon ana, si Paul ma-in love, no? Astang ninduta, no? Nga ingon ana bitaw ang klase bitaw sa sa kinabuhi in our relationship with God. Nindot kayo tungod kay imagine, to consider everything, siguro even if you have billions of pesos, no? Even if you have if you have everything in life, pero kana sila tanan, wala na tungod sa kadako o sa inguntag dili masukat nga kanang kabililhon sa pagkaila nato sa Ginoo. That is the best life ever, no? Og dili ta ma-surprise nga si Pablo, iya na lang gisurrender ang tibuok niyang kinabuhi. Ug uban niini ang dako nga kalipay, no? Malipayon kay siya nga mihatahan sa iyang kinabuhi alang kang Kristo. Mga igsuon karong adlaw ra ba atong gisaulog November 3, no? Atong gisaulog ang kapistahan ni Saint Martin de Porres, no? Naman tay JKK, Saint Martin de Porres. Pista mo ron? Ay lechon. Wala.
Nindot di kayo istorya ng kinabuhi ni Saint Martin de Porres. No? Anak siya sa usa ka dato inilang Peruvian, apan ang iyang inahan, no, illegitimate son manggod siya, no? Kanang sa anak siya sa ang iyang inahan ulipon sa iyang amahan, no? So illegitimate siya. Buutan gyud siya nga klase nga pagkalalaki, no? Unya kanang misulod siya sa third order sa Dominican, sa mga Dominican. Apan wala gyud siya tagai og kanang full membership sa una pa lang tungod kay lagi bawal man sa balaod sa Peru kaniadto, meaning ang mga kining unsa ni dili full-blooded nga mga Peruvian dili susama og kanang katungod or privileges sa mga locals, no, nga mga nationals nga mga Peruvian. Apan ning sulod lang naagyapon siya isip inguntag gitawag nga donado, no, murabag volunteer sa third order sa Dominican congregation. Apan lagi tungod sa iyahang kamaayo, tungod sa iyahang putli nga kasing-kasing, no, kanang maayo jud kaayo siya nga membro sa iyahang community, munang gitagaan siya og estado nga mura og kanang member na siya, no, og nga gibutangan siya, gisuotan siya og habit sa mga Dominicano, og nga nisamot pa gyud siya pagpakita og kanang labing maayo, no, nga birtud diha sa ebanghelyo. Usa ka higayon nga ang iyahang community nakasinati og usa ka krisis. Nagkautang-utang ang ilahang community. Abi ninyo, nindot kayo ang iyahang gipakita nga panigingnan sa tanan nga mga membro sa Dominican Order sa iyahang community. Ning volunteer siya sa iyahang superior, no, sa community. Kinatibuk-an og iyang gikalipay gani bisan og ibaligya siya sa community aron lang nga maluwas ang ilahang community sa ilahang utang, no? Ingon ana bitaw kanindot sa pagkadungog nako sa maong istorya ni Saint Martin de Porres, kaingon ko grabe nga pagmahal ni sa Ginoo, no? Hindi gyud bitaw ingon nga matukib dili mabangbang nga pagmahal. O mga igsuon na sayod ta, nga maoksab ni ang panigingnan nga gipakita sa atong mahal nga patron, si San Jose. Sayod ta nga sa iyahang relationship with Mary, sa ilahang iyauntang pakaslan si Maria, magyo na pakaslan, no? Daghan silang plano. Siyempre, magtukod sila ilang kaugalingong pamilya, no? Nindot ang ilaha siguro mga plano sama sa mga young couples. Apan kining tanan, iyahang gibiyaan, no? Iyahang mga plano, iyahang gitalikdan ang tanan tungod og alang lang sa plano sa Ginoo. Patong pangayoon sa Ginoo nga doon na tayo sa mga diwa, sama ni San Pablo, sama ni Saint Martin de Porres, ug sama sa atong patron nga si San Jose, nga andam ta nga motalikod sa tanan tungod ug alang sa pagmahal sa atong Ginoo. Amen.